partisipante sa dakbayan sa Talisay andam na alang sa Sivira Amit karong buwana apan gisuspenso ning buwan sa Marso ang maong kalihukan tungod sa hulga sa COVID-19. Si Lian Sinkulan sa report. Gitataw sa Schools Division Superintendent sa dakbayan sa Talisay nga 95% na unta silang andam alang sa 2020 Central Visayas Regional Athletic Association Meet kon Siviraa apan nunot sa hulga sa COVID-19. Suspendido ang maong kalihukan nga ipahigayon unta sa Dumaguete City karong Marso 21 hangtod 28. And we have just received this morning a regional memorandum number 161 signed by our regional director, the suspension of our Siviraa 2020. Mato ni Doc Luminarias nga Disyembre pa lang, gipangandaman na sa dakbayan ang Siviraa. Gani naa ang mga uniforme ug mga ekipo nga gikinahanglan sa mga student athletes o coaches. Apan suma pa mas maayo nga mosunod sa direktiba sa ilang uluhang buhatan alang sa kaluwasan sa mga estudyante. Wala pay date nga gihatag ang regional office sa kung kano saan because this involves our students, our athletes, and our teachers also. So, musunod na lang gyud ta. Hinuon magamit man sa mga estudyante ang gipangandam nga mga uniforme ug equipment. I talk to GSO kung pwede ba na first of all asa na to i-safe keep kung na-deliver na. And second, kung wa pa na-deliver, muhangyo lang unta ta sa mga winning bidders na udi lang sa i-deliver up until we know that when Siviraa will take place. Wa lang sab panumbalinga sa mga coach ang kahago sa pila ka adlaw nga training. Sama ni Coach Jerome Laurente sa Talisay City Central Elementary School nga todo ensayo sa iyang mga atleta. Bahalag naghago mi niya ang safety lang gyud sa bata pud ang mong gitanaw. Kay kung amo alang side nga para lang makaduwa gyud mi just because nag-spend nagkwarta ang government niya, what if kung igo gyud sa tuwa mas dako pa gyud. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.